tungo tong ulo alang sa 777 prayer. Magampo ta. Labing magagahom Diyos sa sans malangit Ginoo. Ang among kasing-kasing nagmalipayon tungod ikaw nakig-uban ka namo sa tibok semana hangtod nining takna sa balaang adlaw nga ipapahulay nga imong gihatag kanamo Ginoo. Karon aniya kami karon nagadungo sa mong ulo. Among giila ang among pagkamakasasala Ginoo. Og sa pinasahi karon nga pag-ampo sa 777 prayer, among giimbitar og among gipangayo imong saad nga balaang espiritu nga magakunsad kanamo samtang kami magapadayon sa pagkinabuhi nining katapusan nga mga kapanahunan. Usab Ginoo, among gipangayo kanimo nga ikaw magapadayon og magabuhi sa among mga kalag. Himua Ginoo nga kami mamahimong tinuod nga mga ma-revive og ma-reform Ginoo. Mariporma kami sa among makaraan nga mabinutan og mamahimo kaming bag-o og magagawas kanamo ang bunga sa Espiritu Ginoo. Amo sam gilauman nga ikaw makig-uban kanamo sa tibok Seventh-day Adventist karon nga nagadungo sa ulo og nagaampo kanimo Ginoo. Karon mao ning initiative sa amo ang sa 777 prayer na ang amo ang pag-ampo diha kanimo Ginoo nga ikaw makig-uban kanamo samtang kami magapadayon sa pagpakita sa among kahayag sa among sikataw. Pasaylua kami sa mong sala Ginoo ug amo kaning dawaton pinaagi lamang sa ngalan sa among manluluwas. Amen. Ang pagampo ngadto sa Dios Amahan, pinaagi kinasing-kasing nga pagtuo. Daigon siya magpasalamat, mangayog pasaylo ug moangyo. Usa kini kapamaagi sa pagampo. Ug dili pabuta lamang ang tubag sa atong mga pag-ampo. Ayaw pugsang Ginoo sa gusto nimong mahimo atong tahuron ang manlalalang ug Diyos sa langdo. Ang pamilya mo, iampo mo og siguro nga bantayan, panalanginan sa Ginoo. Ang pamilya nga magampo, mulungtad sa kahangturan kay ang Dios, magpanalangin ug mag-uban. Magampo kay gamhanan ang Dios, manluluwas ug manlalaban, musulbat sa problema kay siya. Andam mo tabang kasaligan ug dalampanan, kay tungod kita wala masayod sa ugma. Magampo kay gamhanan ang Diyos, manluluwas ug manlalaban, musulbat sa problema kay siya. Andam mo tabang kasaligan ug dalampanan, kay tungod kita wala masayod sa ugma. Kay tungod kita wala masayod sa ugma. Kay tungod kita wala masayod sa ugma.